So, maayong buntag mga igsoon. So, ani na punta karon no sa ato ang another segment tapod no ang aning programa sa tingog sa kamatuoran. So, kung asa magkakaroon igsoon, kung asa man kang sa lupalop sa aning kalibutan na ako pagampo nga ang Ginoo may maguban ka nato no sa tanan natong pagabuhaton. Ang Ginoo maguban ka natong tanan. So karong buntaga mga igsoon maghatag na pod ko og another word of encouragement sa matag usa karon no. Atong bersikulo makita sa Matthew 4:4 nga gaingon nga ang tao dili lang mabuhi sa mga sapan lamang kundi sa usab sa mga pulong sad nga gagawas sa baba sa Ginoo. Pasabot na ingon sa pulong sa Ginoo di sa Matthew chapter 4 verse 4 nga kitang tanan wala lang ta na buhi para lang sa mga physical nga mga butang aning kalibutan na no. Example nga ni diya nga dili lang to mabuhi sa pan lamang no. Kanang kanang ginapasabot diha nga pan mga igsuon dili lang siya na literal nga pan lang no, kay na may pan nga literal nga ginakaon nato no, napoy kini sa pasumbingay no nga pasabot nga kita nga mga tao wala lang ta nag-exist aning kalibutan na sa mga butang lang aning makita nato sa physical nga to na makita ba. So wala lang ta nag-exist sa ingana nga sitwasyon sa sayana nga sistema no, kundi wala lang ta nabuhi sa mga no, wala lang ta nabuhi para lang mukaon, matulog, mo trabaho o happy sa kinabuhi no. Wala lang ta nabuhi ani nga physical nato nga lawas kundi nabuhi pud ta spiritual mga igsoon. So ito lang ang ginapasabot diri sa Biblia mga igsuon nga kinahanglan balansehon po nato atong kinabuhi mga igsuon na dili lang kay atong physical nga lawas atong ginapakaon kundi ang ato sang spiritual nga lawas o kinabuhi ato pong atimanon mga igsuon. So mo ni siya ang ginapasabot ani nga bersikulo mga igsuon na ang kinabuhi nato dili lang ka naka-focus diri sa kalibutan no igsoon, kay naapay mga ginagingon dinhi sa Biblia no nga napay second life no na ay kinabuhi human sa kamatayon. Ang atong physical atong ginapaliguan, ginatiman, ginaligo, ginatiman nato atong kaugalingon no. Matulog, ginapatulog nato, ginapaliguan nato, ginapakaon nato. Kaya ang purpose nato is para ang atong lawas nga physical mulig-on kini sa igsuon no. So sa pamaagi so mukaon kita og pagkaon nga physical para ng mga kanon, sudan, pan. So mo sa physical nga pagkaon igsuon no. Unsa pa mga klase nga mga ginaluto nato para pakanon nato itong physical. Kaya ang purpose nato para pakanon nato itong physical para ang atong lawas mahimo siyang himsog kusgan nato ang ato ang lawas. O ang ginisgot diha nga wala lang ta nabuhi sa mga pagkaon nga physical kundi sa spiritual food. Ang pulong sa Ginoo mao na siya pagkaon sa atong spiritual mga igsuon. So kinahanglan gyud ta og pulong sa Ginoo kay parang kani atong lawas nga spiritual mo himo sang himsog pod no. Munindot pud atong lawas nga spiritual or kinabuhi natong spiritual. So kinahanglan nga ang matag usa ka nato dili lang kay ang physical nato may atimanon nato kundi ato pong spiritual nga kinabuhi. Muna atong gina-prepare karon no, samtang buhi pa ta atong gina-prepare atong kinabuhi para sa sunod nato nga kinabuhi, sa kinabuhing walay katapusan or sa second life nato no, nga
ma-sure nato nga dito gid ta paingon sa gingharian sa langit, no? So mo na sa igsuon na gi-remind ta, no, sa pulong sa Ginoo karong adlaw nga dili lang ta, wala lang ta nabuhi sa physical nga kinabuhi, kundi mabuhi pud ta, or kinahanglan pud ta mabuhi spiritual, mga igsuon. So mao kana siya ang pulong sa Ginoo karong adlaw, no? And I hope na kitang tanan na magpadayon dito sa pagpangalagad sa Ginoo. Usahay dili man patas ang kinabuhi, no? Usahay dili siya patas sa matag usa ka nato. Pero mao gini say pinakanindot, no, nga kung naa ka sa Ginoo, in spite man sa dili patas ang kinabuhi, mahimong patas kay naa ang Ginoo. So mo nang gikinahanglan gyud nato ang Ginoo sa atong kinabuhi sa matag adlaw, kay ang atong ginalakwan or atong ginalakawan ani kalibutan na, no, daghang mga problema, daghang mga trials na nag-aabot, daghang mga circumstances, no, atong ginaatubang sa matag adlaw. So mo nang importante jud kayo nga ang Ginoo pimintig mag-uban ka nato sa matag adlaw. Kay kung ang Ginoo mag-uban ka nato sa matag adlaw, dili gud ta niya biyaan pasagdan, o tabang sa Ginoo mo lahutay gud ta sa pagpangalagad sa Ginoo, makapadayon gud ta sa pagpangalagad sa Ginoo, no, tungod sa tabang sa grasya sa Ginoo. So karong adlaw or karong buntaga, mga igsoon, I hope nga natay nakuha o natay nakutlo sa ato ang mga gipangisgutan karon, mga igsoon, no? So kung asa man ka karon, kung unsa man imong ginabuhat karon, tuguti ko nga mag-ampo kanimo, igsoon. So mag-ampo ta, igsoon, para sa ato ang word karong adlaw. Yes, Father God, Lord, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, Ginoo. Lord, nagapaubos kami sa among matag ginabuhi, Ginoo. Lord, among ginadeklara, Lord, na wala kami mabuhat kung wala ka sa among taliwala, Ginoo. O Lord, I pray, Father God, na akong pag-ampo, Ginoo, Lord, nga ikaw ginmag-uban ka namo, Ginoo, Lord, sa matag adlaw, Ginoo. Ikaw, Ginoo, Lord, mga protekta ka namin sa matag adlaw, Ginoo. Tagay kami kusog, Ginoo, kapaskog sa matag adlaw, Ginoo. O Lord, imo na pud ming gi-remind sa imong mga pulong, Ginoo, nga ning ka sa Matthew chapter 4 verse 4, Ginoo, nga dili lang mi mabuhi sa mga physical, Ginoo, Lord, nga mga pagkaon, pati, Ginoo, Lord, mabuhi pud ni Ginoo, Lord, sa spiritual, Ginoo, nga mga pagkaon, Ginoo. Lord, salamat sa mga reminders nimo, Ginoo. Akong pag-ampo, Ginoo, sa tanan, Ginoo, Lord, nga naminaw ug nagtan-awan nga video, Ginoo. Lord, ikaw, Ginoo, mga bless sila matag ginabuhi. Ikaw, Ginoo, mag-supply sila ng kinahanglan financially, physically, spiritually, Ginoo. O Lord, I speak salvation, Ginoo, Lord, sa matag usa, Ginoo, Lord, sa mga naminaw o nagtanawan nga video, Ginoo, nga wala pa kaila diya kanimo. I pray, Lord, na ikaw, Ginoo, magahikap silang kasing-kasing, Ginoo. O Lord, mailhan ka nila, Ginoo, sa espiritu o kamatuoran, Ginoo. I speak salvation, Ginoo, sa matag usa, sa matag magtanawan nga video, Ginoo, Lord. Bless nimo ilang matag ginabuhi, ilang matag pamilya. Ikaw, Ginoo, mga bless, Ginoo. So Lord, salamat, Ginoo, sa imong gugma o sa imong grasya, Ginoo. O Lord, pasayloa kami, Ginoo, sa among makasaypanan, sa among kakulangon diya kanimo, Ginoo. O Lord, yung mga kami angayan sa imong tubangan, Ginoo. Father God, we thank you and we bring back to you the glory, all the praise and thanksgiving. In Jesus we pray. Amen. Amen. So salamat sa mga nagsuporta ani nga page, mga igsoon, no? So kung wala pa ka naka-follow ani nga page, I hope na i-follow na to ni nga page para kani nga page makatabang kini sa pagpadayon, no, sa ministry nya, sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pinaagi ani nga sa inyong pag-follow, mahimo tang kabahin sa pag-grow ani nga channel, o
i-allow sa Ginoo nga kini nga channel no na makaserbisyo pa ta sa lain pa mga tao, makatabang pa ta sa lain mga tao, makashare pa ta sa ubang mga tao pinaagi ani nga video, pinaagi ani nga page. So salamat sa inyong mga suporta mga igsuon, og dili lang ako tapuson kini nga video, og perminti na to hinumduman mga igsuon nga sa matag adlaw gihigugma gyud ta pag-ayo sa Ginoo. So see you in the next vlog mga igsuon. God bless everyone.